Naa pa ko'y vlog nga buhaton pero birthday man ni Dudong unang ato isang unahon. Adlaw city si Dudong mag-edad pud og city. Kay birthday kining adlaw nakaingon gid siya nga siya daw kay happy. Pero before ta mag happy ato sang gitan-aw ang iyang reaksyon kung sa ba iyang maingon. Naa man gud siya gusto madawatan pero amo pang gitaguan. Wa siya kabalo nga napalit na dayto. Pero karon amo sang gisudlan og ubaon nga dulaan. Dili mi sure kung ma-surprise ba namo ni siya kay sayo ra ba ni siya mo mata. Mao nang nagdali-dali mi balag ngit-ngit pa kay ito namo siya gipatulog sa iyang lula para makaandam pud mi. Kaluoy ni lolo iyang tulog na disturbo. Sorry lo. Gusto man gud ni mami nga every birthday nila na ibalon sa ilang pagmata. Ala pabruta gyud alula. It's 4:58. Surprise mo si Levi. Biki suludan. Birthday. Di ara ni mata na si kuya. Pag nagloading pa ni siya ba. Human og blow sa candle diha na mag-unboxing na ta. Mao ning birthday gift nga iyang gipanglista. Bike, gagos ug sniper daw nga dulaan. Ug sa iyang ablihan wa siya giganahan. Amo dang gipaulian kay basin uhila. Luoy kay iyang mata. Uy ay nagpailaka oy. Kini di na ginipiki. Lipay kay siya kay mao mo guni iyang gusto madawatan. Pero mao pud lagi pag-uol pa ninyo daan. Kalakantahin na diha inday aron malipay si kuya. Ganahan ra pud siya aning iyang video nga among gibuhat para sa iya. Dugay na pud niya ning nga request. Bahalag birthday niya. Ganahan gyapon siya may eskwela. Gusto man gud niya didto magparty para ilang paniud to malibre. Request pa gyud niya kay Jollibee. Lalaban ta diha mami. Pero gisugtan ra pud namo kay mora pud ni ang last opportunity sa eskwelahan siya maka-birthday. Kay lahi naman ang school calendar sunod klase. Maunang suliton sa namo ni. Ug before siya ni eskwela, ipabalunan pud nato na gugma sa pamilya. Gikan sa mamag papa, igsuon, taman sa lulog lula. Pag-abot dito sa classroom nila, dali ra kay nahuman og taod ilang decoration. Salamat kay sa supportive lula ug kani iyang mga backup dancer. Maupod ni silang operator sa sound system. Maong naay sound system kay magsayaw-sayaw man di sila. Dili ka ng disco-disco, kanang masayaw sa dibo. Ay naa po dain ani nang mag-edad og 7. Abi kog sa 18 ra ni. Ayaw hilag diya mami. Alabirada di ako ya. Ipang sayaw na sila. Ug syempre di pud palupig ning manghod. Save gyud na siya para sa last dance. Diri sa ilang klase, di gyud mazero ang mag-birthday. Tanan mohatag og snack sa iya. Dayon dakson dayon niya tagsa-tagsa. Kining mga ingon ani gini nga importante. Apil mo gud ni sa ilang core memory. Salamat kayo kang ma'am nga nag-effort ug dagkot sa iyang kandila. Bahalag pagkahuman palungon ra niya. Okay ra. Bitaw salamat kay kang teacher no ug sa mga parents. Di pud mo kompleto nga party kung wala mo. Salamat kay sa inyong mga effort ug pagsuporta. Ug na hala, mangaon na ta kay gutom na. Bahalag late upload na ni. But we're saving this for memory. Okay. Lamig balon Oscar oh. Okay. Count mo og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.